Good morning guys, nabueng na alas 5 na wa may kabakod. Sana aras kita ang lawas pamauman ko. Good morning guys, wa may kaapil sa harana nabueng pa nga. Alam niya masangtog ang sakit mo kang kalawasan. Ako gisulata. Alas 5 midyan na wahi na may sigiraman kay na may regalo dia. Kinahanglan may maadto gyapon kay hatod. Nuko ka matara pa na nga alas 3 bakod na jud ko. Asa ba ko kabukod sakit ang lawas. Aray, buang mura mo lang gikan nag-abis. Kinindong gusto ka na mag-abis minsan mag-tracer mag-uma alam sa kita sa lawas. Morning doy. Ano lagi? Iban-iban mo pa dito sa bugoy. Temi karon sa Anda, Bituon Beach kay nag-celebrate mi sa birthday sa among pastor og nagbaptism pud mi sa new member sa church. So praise the Lord, Jud. To God be the glory. Wa pud mi magdugay guys kay pa mi tudyo sa Kandihay Medical Center. Basig na may mga panawagan. Bayari ta maguna. Kisa may yung panawagan. Hayra na si muhang mga close friends. Ay. Para na duha ra man lagi di kasigo. Natapay daghan. Hi guys, tiuli na madaris ba ning palit kog isda para ni mother of father kay lisod sila pangitaag isda kinahanglan isda nga tilugon kay di pwede isda mga duguon kay mga bughat. Malit po kog prutas na dapog ko og karne gamay, baboy. Guys, namiss ko ang bahay namin. Ilang araw din ako hindi nakauwi. Kani, way problema kay lutuon man ni Dajon bisag wa mi kuha nga kurente. And there katong mga fruits para sa tang mga ginikanan, mga fruits. Guys, ano to? And banana. Way pan be. Way pan. Pagkaan ra laman mog apple karni na. Kesa man suman. Ganta jawa man kan ganina kay ko ganay kaon ganina. Pagkaan ra lang mog apple kya. Kay wa ko dang pan kay umini agig bikiri apple. Di ako skarsada nagpa-signal. Hi, Dede Gwen Mahinay from Baclayon. Nakita mis imong papa dito sa ICM. Mingon si Janga, grabe kuno kang ka fan sa mga vlog. So nalipay ko dang. Thank you very much, Gwen. Good morning, guys. Another beautiful day. Magkuan karon. Mag sunrise adto sa Panoramic Park. Bag ang giandam. From Vivo. Daghang salamat ka sa Vivo family, Sir Joshua Fonda of Tagbilaran. Thank you very much sa Vivo na nga bag. Ag Vivo nga tumbler to ara sa bay wala mada. So, nagtubiron. Nice ag bag. Dadan from Vivo. And thank you kaadyo ni Ate Norlina. Dari ang jacket niya pantugnaw. Kay tugnaw kaadyo. Maglakaw-lakaw mi magbaklay-baklay mi kay sundoy dako nagtijan. Di good may igog mutukad sa bungtod turas kilid-kilid ba. Magkuan ra mi tan ara mis view. Ja baklay gamay. Sakay daghan. Nice. Ngit-ngit pa guys. 5 pa sa morning. Yung sa Zorame. Muuna na ako sa karsada guys. Kay lisod magugdan dani patugbog. Nangita mi guys og kanang boarding house. Para adto mi mag-unbox sa among mga gamit kay dito pwede unbox sa bahay kay aran daghana na mga dagko ka so mapunog among bahay. Dadar sila uno di pwede kay grabe piuta. So nangita mi boarding house para adto may unbox. For the meantime adto sana maibot nga gamo ang mga gamit. Lamig ang jacket tinatag ni Ate Norlina. Magamito ni na og mag-hike sa Zoo nga grabe tugnaw. So dari guys tugnaw pa sa buntag sa Zoo. Ang pakit din guys sa fog baga na siya. Kana fog na siya di na siya dagum marang baga. By the way guys gisunog day ag darhi nga side na itom. Pagod na mura na undoy sila kulong. Dana ra ba din mis undoy nag-hike. Pero may medana kay murag makaya-kaya ras tuhod. Kaya didto mo na Panoramic Park kanang dana. Lisod-lisod po, hindi po ka basta makahayag na tuog. Wa kay experience ba? Beginners ka, malisod ka, daghanin na ka Japan diha. Pero kuha na ka, anad na ka, anak ka. Baklay-baklay mo po meron kay para paklusog sa tuhod. Good morning. Morning. Tugon pa ko.
Ang kay dako na makagtijan man na nagtinapuwan na. Nambuk naman. Nagitawag niyo doon na guys kay mami. Kay ag mga pagumangka na mga liksi. Tawag mo na nahag mami, jam nundog po siya. Even before pa. O pa may nagkauya, bugi na tawag na. Una na tawag niya na tita. Kay atos pikas po na pagumangkan tita may tawag na ho. Pag uli ni liksi, sabay. Si liksi may nagdada ng mami, manang na mami na. Mami jang itawag na ho. Marupag ang anak. Dira. Nice ka dyan paminawon ang mga langgam na ningog. Baga ka dyan fog, oh. Mag-time-lapse ko doy, karizit. Mato mi guys sa sentro guys kay mga pi. Naman mo sunod lagi yung gimbal. Magi pasunod ta. Kuy bugnaw. Bugnaw ako nito bigyan eh. Guys, so naman dito kapihana naman ka nahugma man day tanan karon pa mo kabalik dari sa pagbagyo na plat gajud patig mga purok aragang plata. Tanaw jud tabon guys nang hingutos kabaw. Nang hingutos siya sa kabaw. Hi guys, nakauli na migikan sa mga laag. Manguan tanin so manghigop kag init may lura ni siya para sa naog lava cake. Tamisa po na eh. Siyempre magagatimpla na ni. Tamisa di ko ganang tamis. Zen! Grabe zen. Tindira nag-isda dare. Ayun na. Hoy, ya. Ako ra lagi unsa. Karabis maninoy agi palitan mig suwabe. Duy maamin sa ko maninoy duy. Amin la. Amin ag pagumangkon. Amin ag pagumangkon. Amin. Lainin man. Dara guys, manggipalit guys. Gagaw ni Undoy guys. Si Zivan nagse gods. Guapa. Sama ni Zivan. Okay, mo dawat. Ako dawat ni ahot. Salamat maninoy. Love you. Salamat maninoy. Ate Flora Reds naglabihay luya. Labihay luya YouTube channel and Flora Reds. Ning palit ng isda to si gagaw ni Undoy bago sila nag-open dara sa eskina padung sa pilar ug padung sa ubay. So nakapalit mi og dagko nga nukos. Sa tungan dala kubutan. Nice. Nice. Kerente. So pa na sa kambubusan ni. So hanap ng gisutag ang eyeglass kay kanang naglabad ang street ja sugod pagkasal wa ko nakasuot og eyeglass kay lain na pag mga eyeglass kakaslon ja. Ang hipos wag yapon ko nagsuot kay mahadlok bitaw kog kanang mabali nga na karon hanap ang gibalik og suot kay malami magahu ang pamati og haning isuot. By the way guys, nari ko balita ninyo nakakita na Miss Undoy og kasak-an by rapud sa ang best friend kay na may sila rooms dito nga available so nakakita kog space para namang duha. Anja og mas hapon iniguli na magikan sa mga lakaw among adtuon. Anja siguro og makaya og mga adlaw pud maghakot pud mi sa among gamit. So salamat kay gi-provide sa Ginoo gamong need nga space para maka-unbox tas mga gifts para makapasalamat pud tas mga nanghatag kay na almost 1 week na wa pa ko kapasalamat sa mga naghatag kay naman ay mga letter di ba at itong basahon og gisagikan ja pakiton po mga unsay mga nadawat na nga regalo. So excited na ko kaadyo. Nandiyan po guys murag makatabang po sa mga well-being ni Undoy nga naami space bitaw nga para among duhara although di man jud mi kada adlaw na dadto kay ato magyapon kuspot lungkam ato sa ang nagtatay ba ja dari pud tabok-tabok maghapon mi kay deura man naraman gyapon mi sa kalungsod
So di ra gihapon mag-uaw kay ako asa anak di man jud mawaga ang pagkaanak sang ginikanan bisag nagminja ko. Maghatod man jud ko konsumo. Bahalag magkinaunsa. Mao jud ay kondisyon na ni Undoy nga og magminja ta okay ra ba nimo nga bisag minja na ta. Suporta gyapon ko sang ginikanan kay ako ba jaga nag-support ni nanay tatay sa amo nga kanang consistent jud ba mga pagkaon tanan nga na. So sa una pa ako jud. So udi jud na dapat mautro taman maminjo ko. Samtang na pa sila nanay tatay total nangita man ko sa among kwarta na man pukoy kwarta wa man ko ingog nagingkudingkud ra nga jud ko kwartang Undoy di aho man hinaguan. So okay ra mahatag ko sang ginikanan kay aho man hinaguan. Mo na hanggi ingon ni Undoy nga di jud ta dapat magbikil na nga part kay ning kamot gud ko. Patugod po kog singot. So ahagod ng kahago. Ag-uban maglisod sila hatag sa ilang ginikanan siguro kay gibuhi ra man sila silang bana. Diya sakto ra pod. Ako di ko musugot nga buhion ra ko. Maning kamot jud ko kay sama na pagtabang og nagsalig ra ko. Kinahanglan ako mismo mulihog ko para makatabang po ko sa ginikanan kay kung nagsalig ra ta sa teng bana maglisod sa kagtabang kay pila ray pangita ron, pila ray kita sa mga trabaho ron. Lisod ka og bana ray pasagdan kinahanglan teamwork jud. Diyan ginikanan need na pud sila og support di pwede pasagdan kay mga tingguang si tatay butan na sila nay magkiang-kiang na. So need jud sila og financial support. Karon kadaghan man kadto taos bay mo nang nagsalig ra pug ko nga wa koy uli-uli ro naghatod ko og pangkonsumo nila. Kay naman sila masampit dito. Ug mosakit tagtiil na may masangpit kay daghan man sila dito. 1 2 3 4 mga 7 or 6 sila dito kabuok. Mo na nga wasa pod mining uli. Kaya og muuli ko dito uban mo punas Undoy. So magkuan jud mig space sa tawag na magpiot gajud mi magilog mi sa space mo nang samtang na pa sila dito dari sa lamis Undoy dari pero ang support og financial support wag gyapon maundag sa mga lagi to guys nalipay ko guys ang i-share nito ang happiness nga nana mi space excited magud ko kaadto mag-unbox mo nga pasalamat ko sa Ginoo kay kitagaan ni og para na mga space para ato mi mag-unbox ja kung gusto na mga kaming duha ra mag-spend time pwede mi dadto pero most of the time di man mi ganahan kami rang duha ganahan man mig daghay mga sagol-sagol ba kay merong bibo ba kay wa may lami gudog kami rang duha kay laay ra pud kadto ba okay ra matong na nga na padong na okay ra og gabi na nga na kana maglambing-lambing na magkutkut na nga na kay kami ra gyud duha nga na pero kanang all the time lami potong na po yung mga lain masagol-sagol ang kugihan nga esposo. Alright cha hal mo brother suko. Luto ta, luto. Ang sa luton. Sugba ta, sugba. Magsugba magluto man. Luto ta, luto. Ulang kay. Ja grabe Undoy guys. Ja grabe dakag kana ta. Buli nga laman jara. Haling na, haling. Dali ra nakahaling si Undoy oh. Lami kayo. Doy ning tikungkung doy. Para sana ning tikungkung bali ha. Ang huy, sayang. First salo-salo with my mga anak ko. Daman ni Noy dia. Anak ko. Ngayon siya naman ang tao ni anak ko. Kan arang kana di ka man ni Noy, maadto ka na sungkod na magaji kuwang nimo. Kinilaw arang lami ah. Lagi. Guys, arang lami ah kinilaw ah.